Klaro kaayo, nag-inom mo sa imong barkada. At nganta ka. Asa na pud ka ni ron tawhana? Gutom na kaayo, wa pa linungag. Sus, grabe ka kayayawan kang bayhana ka. May pagdiri ko sa krasada magtambay, di pa ko kadungan ng mga istorya, mga yaw-yaw nga may klaro dira. Sus, kung nalalaki pa ka. Tulbong, agad ka ba? Anthony! Nagunsa ka diri? Nagpatusoy ka diri sa krasada, bisag wala tayo gilamoy? Kasayong buntag. Naunsa di ay ka? Wa na tayo malungag, wa na tayo bugas. Sige ra magkasuko ning bayhana. Kulang ra siguro ni sa anak-anak. Pagpalit dito lang. Tagai ko kwarta. Unsa to? Kwarta. Tagai ko kwarta para ipalit og bugas. Asa man di ay tong kwarta nga akong ginahatag sa imuha? Ay, musukol? Ano sara ka? Kahibalo nga musukol sa ko ha? Dili ba? Ang katong kwarta nga akong ginahatag sa imuha lang, katong mga sweldo nga akong ginaremit sa imuha. Wala na di ay to? Sige, gisgutan na nga baho. Hurot na. Grabe ka dat. Ay, mo reklamo? Mauna dira. Kay kung wala pa ko nimo gipaabsent sa akong trabaho, karon naala ko'y sweldo para palit og konsumo. Ay sos! O ganing mo trabaho na ka, duty na. Nayabag ka? Ibo kong padyutihon og Sabado? Nadaot naman siguro kang bayhana ka. Wala mi trabaho basta Sabado. Wa ko'y labot. Ug wa may trabaho og Sabado. Ang ako lang, mangita kag diskarte para makapalit agad mo. Samang taon nga pamaagi ani, uy. Naay motor o, gamitan na pamasahero. Pagpalit unyag bugas ha og sudan kay magpaabot ko. Nalugo pa. Ayaw papakasayop og usa ka lakang ha kay makatilaw gyud ka. Grabe bayhana. Di na matabas-tabas ba? Grabe ka isog. Grabe ka maldita. Grabe na gyud. Di na ako kasabot sa iyaha. Gisugo pa ko niya og pamasahero. Gagon niya. Nagtuo siguro siya mutahod ko. Matulog di ko aning kalibunan. Kabalong gikapoy ning tao. Murag ani nindot ning spot ani ba? Murag taga camping. Bilin sa kadiha tor ha. Kay murag matulog sa ko dire ba? Bahala kadiha kang bayhana ka. Bahala ko raon kadiha sa kagotom. Total ako. Pwede man kumuad doon sa kong mga barkada inigmata. Mangaon. Lami dire kay bugnaw ba. Ay. Kapahuay na gyud taong kog tarong. Lahi ra sa balay. Di ko katulog kay akong uyab. Magsige gihaw-yaw. Tulog ta. Naman ka Anthony ha ka? Nag-alas 4 na lang wa pagihapon ka? Sus og wala pa ko kapanghulam og bugas silang ka mama? Hayang napas mo na unta ko ron ba? Klaro kaayo, nag-inom mo sa imong barkada. At nganta ka. Alas 4 na. Murag nalamian jud akong tulog diri ba. Lahi lagi na makatulog ta sa kalibunan kontra sa balay ba. Pero time pa. Kailangan ko nga makakalusot atong bayhana. Kay grabe magyaw-yaw gyud turon ba, grabe ka isog ya, grabe ka maldita. Saon man na, ha? Di na pud pwede nga akong balikon to akong diskarte sa paghiyos-hiyos sa ligid. Mahalata na pud. Ay, tama. Asiti. Asiti. Di apa ang akong gi-change oil. Gamit yung kayo ni ba?
Sweet kaayo ka. Naanang butan ay karon ka. Anduni! Diin kagikan! Sa hero lang. Nganong karon lang ka naabot, ha? Ganihara kang buntag nigikan, ha? Karon pa ka na uli alas 4 na? Nag-inom mo sa mong barkada, ha? Kabalo ka, ug wala pa ko nahulam og bugas sa ilang kamama na pas mo na unta kurod ba? Asay mong kita sa pagmamasayro? Ambi mong kita. Lang? Wala. Ganihara ka, wala kay kita? Unsa man imong paluluyo diha? Wala lang. Unsa wala? Biko na be. Ano ba mangkin mong kamot? Bahong asiti? Naguban kag motor no? Ulang. Wala ang motor bitaw lang mao bitaw. Wala ko ikahatag sa imuha nga kita karon kay ako man kung gipalit og pisa niya nagkahuga akong kamot kay ako na lang nagtaod-taod kay wala naman ko ikabayad sa libur dito sa mekaniko. Hala, uy, kaluoy ni mo lang. Manong wala makane-text o chat or tawag baka ha para matabangan tika. Nara mangguti mong kwarta nga ginahatag nimo sa ako ra magitigo. Ay, wala na lang kay di man ko gusto nga mahasol ka. Di ko gusto nga mabalaka ka. Ganahan ra ko nga relax ra bitaw ka nga magpaabot sa ko. Di ko gusto ba nga mahasol ka. Unsa man taon ka lang, uy? Unya, nagkauna ka? Wala lagi lang kay wala ko ikapalit og pagkaon lang. Tara na, adto tas balay kay na ako giluto nga sudan. Lang mura ko katumbahon kalipungon ko lang. Tarong. Magaling kang kupal ka. Isog ko niya maldita imong uyab orasawa? No problem.